Grabing mingawa ang turnuhan na. Di man siguro ko ka-boundary ron ani. Kansip ako ani ba? Arkila na ko. Wa pa ko kalarga bisig ka isa. Ang maayo siguro ani. Muadto ko sa unahan. Usaon man gud ba na piting initas panahon mubaklay pang pasahero diri. Testing na ko adto sa unahan bi pasig ni pasahero. Uy. Pasahero oh. Kini kay boy naman oh. Sakay ka, ma'am? Pilay pa kayo din mo sa merkado, kuya. Kuan ma'am, 150. Ha? 150? Oh. Ang mahal po dana. Mahal na magurong gasolina ma'am, ang 150 na ang pangayo karon. Sa single manggani 50 naman kay pangayo sa public market. Warik-warik man to, habal-habal driver ma'am, kani kumpleto man kumpleto permit. Di na lang ko mo sakay oy, maghulat na lang kog single nga motor. Ikaw ma'am. Wapa unta pero strict ka lang. Kangilan pug batasan to tawhana oy. Masuko man dili sakyan. Alangan og mo sakay ka, mahal na pud kay pamasahe 150. Dito na lang ko sa single. Grabe po na itong bayhana. 50 yung ipliti. Kalayo atong merkado. May pa siya buot-buot. Hoy, may pasahero sa unahan, no? Sakay ka, ma'am? O, dong! Kulibaw ko dong, pila may pangayo ni mo? Kulibaw, 200 yun na, ma'am. 200? Kalayo-layo, man. Uy, bisan pa! Kamahal po ni mo pinangayuan mo, 100 na may pangayo sa kuha dito pag mato ko. Di lang ko masakay dong. Bilay pa kayo? 100! Saan sa may gisakyan mo? Single! Ay, single man tuma, mga warik-warik pa to. Kana man tong mga single gani, mga warik-warik na masahero, barato na yun na sila. Ikaw dahil dong, naday ka lisensya. Nakoy permit, ani. Lito ka, abisan na, pero maharag yapon, parehas na magyapon mo. Di lang ko masakay dong, pass lang sa. Mahulat lang ko dali kuhan. Basin na paron sa unahan, basin na paron mo agi. Sige na. Ang mahal ka po pangayo, pero tinatawahan na. Pirtir itong duha ka pasahero ganina. Ingon-ingon pa sa kuwag mahal daw ko upang pinangayuan. Alangan, kumplito ko na nga ko ang kining motor good. Nairehistro, nairesensya. Kiarkilahan pagod na ko. Karon, ako mauni. Sigurado di ko wa pa to sila kasakay. Dara ko. Libre sakay. Pero muna ko, late. Wais karon mo skuha. Kaganina naman ko nag-atang og mamasahiro. Ay wala pa maghihapon. Imbis nagdali ko, nasamot na jud ko noon anig kalangan. Ibalik na po ning mamasahiro ay nga mahal kay pinangayuan oh. Nagtuo siguro niyag musakay ko. Bahala pud uroy. Uy, naapagod si madam mo? Karon. Madam! Sakay ka? Di ko masakay dong. Ay mahal kay kag pinangayuan. Anawa madam ba? Basaha. Libre sakay? Ay, siyempre. Basa ka? Sure ka? Musakay ka dili. Sakay ko, kalibre sakay ko. Okay, tara na. Wala pang makasay ko. Kadugay. Sige, kulibaw ko. Naa na po ning namasaruhay o nga mahal kay pangayo. Mura nagwapog payong-payong. Di jud ko masakaya na niya. Ma'am! Sakay ka? Dili lang ko dong. Tanawa ba? Oh, Libreng sakay. oy. Sure ka dong? Kabasa ka. O sige. Sakay daw, day! Libre sakay! Sakay gani ko no, kay libre daw. Sakay ko daw. Sa pamangkamat to, dili takas tubangan. Sige, dili lang kalikod. Tara! Libre sakay. Dong, Ay. ano imong trabaho nga libre
magsakay pero mulaog na ka. Ana pite. Ah, binuang man na imo dong, ko complete dong. Wala ko na yun. Ako sakay nimo. Di magsilbi ni. Sa man ni dong. Sa man ni. Ha? Sakay mo na, sakay. O sakay jud mi. Oo. Pite. Oh, dili may magpuliti dong kay libre sakay gani no. Bisan pag-asa ta maabot ani ro dong, dili ko munaog, dili ra ko. Ah, mauli ay. Oh, dili ra jud ko dong, dili ko munaog. Oh, dili ko munaog, dili ko munaog. Gulit. Dili lang mo. Grabe sa mo. Kuyak-kuyakan mong punta nimo. O dira. Oh, wala ka masahim naog na ko. Dara ko mamasahe oh. Ayos eh. Nakapiti lagi. Naripong to sila sa kuang kurbada na 130 ba?